Hello mga kananay, so magchika ta no kay daghan kay nag-concern sa ko nga nay nimbalik na day kag workout basin mabughat ka. Okay, so mga kananay 3 months plus na ko no. So 3 months pwede na jud ko mag-workout matod pa sa akong doktor. Dayon kinahanglan lang pud ko nga magdubli amping ba. So panalitan pod ang akong gipangaswat before is katunga na. For example, mga kananay, no? Panalitan sa una ng aswat ko tag 60 kilos, so balik karon 30. Kung sa una, 20 karon 10. So katunga, mga kananay. Dayon, kinahanglan pod nga dili ko pwede nga maglukso-lukso, no? Pwede ra ko musayaw, pero pag-abot sa lukso-lukso, or dagan, dili pa ko pwede di pa ko pwede mo dagan, dili pa ko pwede mo lukso. So, ang kinahanglan nako is kanang high, slow walk, then sayaw. Importante nga walay kanang bouncing mahitabo ba, no? So, ano yung nga part mga kananay? Pagbalik na ako sa gym, excited kayo ko. Pero, pagka ugmaan na, grabe ng pamaol sa kong lawas, no? Mura ko gipamunalan mga kananay. Hantod karon akong tiil, akong braso, akong likod. So, lahi sad ko og pamaulan mga kananay, no? Kay ngano, moody kay ko kay halos dili ko kalihok. Grabe jud, anag ko nga, mura kong beginner ani. Mura ko ganang bag-o nga nagsugod sa workout. So actually, kung gusto mo mudungan sa kuha karon og ehersisyo, pwede kaayo mga kananay. Kinaadyo ko sa stage karon nga beginner, no? Beginner. Mapay pagsugod din na. So, ang akong bugan karon mga kananay og inner thighs, akong legs, ako ang kanang hamstring, grabe ang pamaol. Dili gid nako ma-explain ang kasakit sa akong lawas karon. So which is good kay ngano diha nimo ma-feel nga nag-work gyud ang imuhang kanang pag-workout ba, no? So pag-lose na ko weight mga kananay, nakita jud nako diretso ang akong muscles nganing balik siya sa dati, pero dili gyud pareha bitaw sa una nga solid kaayo. Kay karon ning balik siya, pero ma-feel na ko nga akong skin mura siya og laylay gamay, no? Unsa pa ka kung wala ko nag-workout na nangunot na siguro ko. Pero ang workout mga kananay, nakatabang gyud ni siya para patun sa imong muscles. So ako i-advise ninyo kung naa mo sa edad karon nga 40 years old, pwede na gid kayo mo magsugod og workout mga kananay para dili bitaw ta kanang mangunot dayon. Ana ba? So ang ehersisyo makatabang gyud kay na sa tuang panit. Masaingon ba nga muhuot bitaw siya, no? Dayon, dili lang na siya pahuot sa tong skin, is makatabang po na sa to ang heart, no? So, to maintain healthy, dili lang na siya sa beauty, kung dili po kanang atong kasing-kasing kinahanglan po nga ehersisyo siya para to remain healthy. Okay? So, ang kasing-kasing mo ay importante kay mga kananay. Kay matod pa nila kung ang kasing-kasing dili na mo pitik, patay na ta.